humana kaninyo. Manaw sab kanin. Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaw nikaw o Ginoo. Ang mga tao nangutana kang Juan, unsa man di ay ang among buhaton, mitubag siya. Ang adunay duha ka sapot kinahanglang ihatag niya ang usa ngadto sa tao nga walay biste ug ang may pagkaon kinahanglan mubahin niini sa walay pagkaon. Nya may pipila ka kubrador sa buhis nga miduol aron pagpabunyag ug nangutana sila kang Hesus, magtutudlo unsa may among buhaton? Mingon siya kanila, ayaw kamo paningil ug labaw sa gisugo sa balaod. Minangutana usab kaniya ang pipila ka sundalo, kami usab unsa may among buhaton? Mingon siya kanila, ayaw kamo panapi kang bisan kinsa pinagi sa pagpugos kun sa pagbutang-butang, ayaw kamo pagmulo sa inyong suhol. Misugod pagtubo ang paglaom sa mga tao ug nalibog sila kung kinsa gayud si Juan. Nagunaw-na sila nga tingali siya mao ang Mesiyas. Musamingon si Juan kanilang tanan, nagbunyag ako kaninyo pinagi sa tubig apan mo'y moabot nga labaw pa kaayo kanako, dili gani ako angay bisan sa pagbadbad sa higot sa iyang sandalyas. Magbunyag siya kaninyo pinagi sa Espiritu Santo ug sa kalayo. Nakupot siya nigo nga igpapalid aron lainon ang tahop gikan sa mga lugas. Ug niya tigumon ang trigo dito sa iyang kamalig apan ang tahop iyang sunugon sa kalayo nga dili mapalong. Samtang nagwali siya sa mayong balita, gipahimangnuan ni Juan ang mga tao sa nagkalaing-laing paagi. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Mayong buntag, may buntag ninyong tanan. Ikatulo na nga Domingo karon sa Adbento, inguna kadali, no? Karong umabot Huwebes, sugod na ang kadlawon, ang Misa de Gallo. Ang pahinomdom alas 4 kita, Misa de Gallo. Ang uban alas 2 pagani, abot na sila sa simbahan. Dengan salamat sa paningkamot, no? Sa pagkugi, pagbudlay kining mga kalihokana, ato kini Tatak Pinoy Misa de Gallo. Miyerkules sa hapon, gitagaan kitag pagtugot tungod sa kahimtang karon, mahapon sugod alas 6. Ang atua alas 6:30 ang gihimo nga misa untas kadlawon ari na sa hapon, anticipated Misa de Gallo. Gitugutan kita niya na ang sugod kita Miyerkules alas 6:30. Pero ari sa kita, kung itong namatikdan, ibaw naman taana, no? Ang ikatulo nga Domingo, laing kulor sa kandila sa Advent Red. Salamat kay hinay-hinay ang hangin, nisiga na yun silang tulo. Ang ikatulo, ang color niya, kanang kulura, niya, singa na ni, gitawag kini Domingo sa kalipay, pagmaya, Gaudete Sunday. Ang agda sa atong mga pagbasa, mi padayag man ng agda kini paglipay. Ang pagbati sa kalipay, giagda gani himo nato karon atong pagampo grasya atong pangayoon mantigo unta bisan sa unsang kalisdanan kahimtang sa atong tagsa-tagsa kakahimtang karon, pangayoon na to ang grasya bisan sa kalisod, mubati kita mantigo kitang musaulog sa
sa kalipay, sa tanyag sa Ginoo, sa iyang pakiguban, sa iyang pag-uban sa matag usa. Ha? Paglipay. Niya, atong nindot man, diretso kita sa Ebanghelyo, nindot ba ang ilahang nahitabo niadto, human sila mamalandong, human sila kadungog ni Juan, ay giagda nila ilang kaugalingon sa pagpangutana, unsa man ang among buhaton, unsa man ang akong buhaton. Ato nang uslan nga pangutana, unsa man ang akong buhaton. Uslan ta niya atong bawnon diya sa atong pagampo, diya sa atong mga pamalandong. Pangutanon ta atong kaugalingon. Pangutanon ta ang Ginoo. Naa sa atong tagsa-tagsa kakasing-kasing. Unsa man ang akong buhaton. Unsa man ang imong gusto, Ginoo, nga akong buhaton. Karong Paskuha, karong kasaulugana. Aron pinagi niya na maagda nato ang pagbati sa kalipay. Ha? Kalipay. Na ako'y amigo ba? Kailan ako sa laing parokya, kining lay minister, alagad siya, atong parokya ka. Ambot na limot ko kung ang iyang asawa, lektor ba to or katikista. Basta silang duha, nangalagad ba, matagkalihukan sa pagtuo sa maong simbahan. Niya, ang ilang panginabuhian, ang ilang ginabuhi, ako namin na istorya, ang ilang panginabuhian king magluto-luto bagsudan, makaon. Niya, sayo sa buntag kadlaw, alas 2, alas 3, ang ilang stressful nga kalihukan matag adlaw, mag-apas sila sa oras, sayo pa sa kadlaw, adto na sila sa pasil, kay mangumpra, para sa ilang lutuunon, aron anang adlaw, aron ibaligya ba? Sila'y mangluto, sila'y mangumpra, sila'y mangluto niya. Kinahanglan sayo buntag, wapay alas city, andam na unta tanan para sa mga trabador nga naglibot nila makapamahaw padung pud silang trabaho. Muna ilahang panginabuhian. Kanang buntaga sama sa ubang mga buntagang kanabito ko nung ma-stress ka kay nag-apas ka sa oras, usahay matud pa sa ilang sugilanon, daghang bikil, usahay tungod kay ma-stress, tungod sa nag-apas sa panahon, sa oras, makasinghag, makasingka. Si Mrs. asa si Mr. Sad, sila sa usagusa. Gani ang ilang mga anak, kanunayng biktima sa kainit, sa matud pa, labi na sa inahan. Ang inahan atong buntaga, dito na, andam na, salamat siya kay, andam na, kutasan siya ginandam. Ang unang customer nila sa ilang kananan, kini bang magsuroy-suroy sa dahan? Kana bang kugaw tao, suroy-suroy sa dahan, mga buwang, suroy-suroy sa dahan? Kugaw man kayo, misod sa tindahan, niya nangukab sa kaldero. Wa man nang muukab sa kaldero, musimhot man sad. Niya ka namang ang ilong niya siya napungod kay makita niya sa customer nga mga but, hugawan o niya sa iyang giandam, niya di niya mamalit, alkansi siya. Motong paghuman sa ikaduha, ikatulo nga kaldero, nagdali-dali siya bunlot, iyang gidahan nga to sa suok, niya dito yang gipalingkod, niya may kandos, kining mihukad siya, o kining para iyang ipakaon, niya sa iyang paghukad, uban sa kapungot, ay iyang gipuno og maayo, ang plato, nindot sad, iyang sa iyang kalagot, iyang gipuno og maayo, lamoy diha, iyang gibundak nga to, sige, anak ka lang, nahuman ko ng ugkaon. Pagkahuman og kaon, nangayo pag yung soft drinks, bugnaw,
Nya pag humag-inom sa bugnaw, soft drinks, nanugab, kanang manugab sa kabusog, human milakaw, wag gani magpasalamat. Pero matod pa ni Mrs. katubitong pagpanugab, nakapa. Matod pala iniyang gibati. Nasa'y pagbati nga may overcome siyang kaugalingon sa pagbati sa katagbawan, katong buntaga, nakapabusog siya atong tawhana. Nindot matod pa niya, pastilan sa tong pagdugab niya, dugab sa kabusog. Bisan wa siya makapasalamat, pero matod pa niya, daw nawa ang iyang stress, ang iyang kakapoy, ang iyang kapungot, ang iyang kalagot. Niya matod pa niya, pastilan, nalipay sad siya. Milakaw si tao. Gahapon ba? Gahapon sa buntag, alas 6 man atong misa. Wapay alas 6 si sayong nagmap, kay diha ko nung dapita sa tunga, basa. Kaya ato din ko nung huwam ko kamatikod, atong birnis sa gabi, pisan sa libuha, amot kusog ba ang uwan? Or ang hangin kusog? Misod, ariman na diri ang basa. Ambot lang sad katong duming Sabaduha gahapon, dito man siya sa tunga ang basa. Si sayong nagmam diha. Niya, human, sugod misa, kagahapon natay tulog kagi kasal. Niya, 7 man tingay ito ang gibunyagan. Usa sa gibunyagan, tagasakop sa itong parokya, didapit sa dam site, kining, batanon pa, 2 ka bukya anak. Ya, sang puyo sa ilang bay, silang upat, magtiayon, 2 niya ka anak. Gagmay pa, nag-edad og 2 anyos tingali, 2 years old ug 1 year old, iyang anak, gidungan niya pabunyag. Istorya pa niya kuman sa bunyag, ingon pa niya. Pagkagabi, pagbirnis, Sabado sila magpabunyag, buntag. Pagkagabi, birnis, wa sila itug, kay giuhan lagi. Kanya dito sa ilang bahay, tuman. Kaya ang ilang balay, ilang pasilungan, di man pariyaan ug atop. Ang atop sa iyang bahay, bayong-bayong ba? Kanang plastic sako. Amot, kita man ko sa picture sa ilang bahay. Nakaingon ko sa kong kaugalingon ba? Pastilan, nasa tong tugkaran. Katong kami nagpalibot niya, naminaw siyang sugilanon. Kanang pong unsa may akong buhaton. Karon ilang bahay ngon nana, basta magkuhan, magtikungkong sila, maglingkod, tuman. Kamay, dili tingali payag-payag. Tawag na mo anak bayong-bayong. Gamay, niyaway klarong bungbong kay plastic. Amot sa atong palibot, sud sa atong panimalay, amot ugon sa ang kahimtang. Nindutong kanta nila kaganiha, nato yung mga pung ba nga, familiar na to. Pagka mapahitason, pag sa panang katong mga punga, pitin makaguba sa atong unsa kaha ang akong buhaton, Ginoo. Unsa kaha ang imong sugo nga akong buhaton, Ginoo. Karon yan ang buhata. Sama ni Inday, kanang bation niya ang katagbawan o kalipay. Unsa kaha ang akong buhaton. Nindot na, bitbito nato sa atong pagampo, ha? Paduong na ta sa Misa Tigalyo. Unsa kaha ang akong buhaton. Suway tubag.
Yang manginaot kita, pangayon na to ang grasya, na sa maong tubag, na kita'y kusog, nga to sang mabuhat. Ha? Tanaw kita sa palibot, tanaw kita sa tong kasing-kasing, tanaw kita, maminaw kita, paminaw, makapaminaw unta kita sa atong mga kauban, sige, sa atong mga nagkauban sa panaw. Mangutana kita, unsa may angay na akong buhaton. Akong balikon, hinauton ta, akan ang atong buhat, karon sa atong kasaulugan sa Pasko, maghatag na tog katagbawan, maghatag sa natog kalipay. Tungod kay ikaw, sama ni Inday, niyan ang kahigayunan ba nga nakapaningkamot ikaw pakigigsuon sa usag-usa ug napahimuslan kanang gahom nga tanyag sa Ginoo nato, gahom sa paghigugma, gahom sa pagkamapay na ambiton, gahom sa pagambit sa kaluoy, bisan pasaylo, bisan pagtagad sa usag-usa. Unsa man ang angay kong buhaton. Amen. Nagatuo kami sa usa ka Dios, Amahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tarang makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, gianak samahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat tusag kinaiya samahan, pinagi kaniya nangahimo ang tanan, tungod kanatong mga tao ugalang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas, gikan ni Maria nga ulay, ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus, sa sugo ni Poncio Pilato, naganto siya namatay ug gilubong, sa katulong adlaw na banhaw siya, aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit, nagalingkod sa tuo samahan, mubalik siya nga mahimayaon, aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay, ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo nga magahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya samahan ug sa anak, dungan samahan ug sa anak, isimba siya ug gihimaya, misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Amen. Amen. Gidasig kita sa pagpangayo sa bisan unsa nga atong gikinahanglan, uman ang pagampo ug pagpasalamat. Magampo kita ngadto samahan diha sa pagtuwaw, mahigugmaong Amahan, pamatia kami. May gugmaong Amahan, pamatia kami. Alang sa atong Santo Papa ug sa tanang namunuan sa atong simbahan, nagiyahan kita nila diha sa hustong pagtulunan, magampo kita sa Ginoo. May gugmaong Amahan, pamatia kami. Alang kanila nga magtudlo sa pagtuong Katoliko, nga magmadasigon nilang ipaabot ang tukmang mga pulong ug buhat ni Kristo ngadto sa katawhan, magampo kita sa Ginoo. May gugmaong Amahan, pamatia kami. Alang ni adtong nagantos sa nagkalain-laing matang sa mga sakit, nga makabaton na sila og hingpit nga kaayuhan ug kahupayan diha ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Amahan, pamatia kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga panalipdan sila,
magampo kita sa Ginoo. May gugmaong amahan, pamatia kami. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom, isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. May gugmaong amahan, pamatia kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, Joel Sibalye Pari, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. May gugmaong amahan, pamatia kami. Alang sa mga kalag sa tanang magtutuo nga mihalin na, nga modangat na sila sa kinabuhing tunhay uban kang Kristo, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong amahan, pamatia kami. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo ang among Ginoo. Amen. Amen.